Pag-ampo sa dili pa mo take og exam para sa mga students. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nung Amahan, nagadayeg ug nagapasalamat ako kanimo tungod sa tanang mga panalangin nga imong gihatag kanako isip estudyante o tinun-an. Nagampo ako kanimo sa ngalan ni Jesus nga ipadalanganhi kanako ang imong balaang espiritu aron sa pagdasig ug paglamdag kanako niining akong pagkuha sa akong exam or pasulit. Kuha agikan sa akong kasing-kasing ang tanang kabalaka ug kahadlok. Hatagi ako sa abtik nga pagsabot, mahait nga salabutan ug abilidad sa pagsabot sa tanan nga husto gayon. Tabangi ako nga molampos niini sibo sa imong balaang kabubuton, pinaagi sa makagagahom nga ngalan ni Jesus nga among Ginoong Hesukristo. Amen. Santo Tomas de Aquino, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.